Umabot sa 10,777 ka mga pamilya sa probinsya sa Cotabato ang nahatagan og relief packs gikan sa gobyerno nga dunay sulod nga 10 ka kilong bugas atol sa unang adlaw sa relief operation sa lungsod Samlang. Gikan sa 13 ka mga barangay Samlang ang nakabenepisyo niini nga gilangkuban sa poblasyon A ug B: Dugong, Dunguan, Inas, Bialong, Malayan, Libuo, Magalon, Ugpay, Kalunasan, New Consolacion ug New Lawaan. Samtang kagahapon, laing hugna na sab sa rice distribution ang gipahigayon sa mga personahe gikan sa Provincial Social Welfare and Development Office, kuyog ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Diin ana sa 9,385 ka mga pamilya gikan sa 15 ka mga barangay sa naisgutang lungsod ang nakabenepisyo sa giapod-apod nga relief packs. Ug kaganihang buntag, mukabat sa 5,876 ka mga pamilya gikan sa 9 ka mga barangay Samlang gihapon ang nakadawat og susamang ayuda. Ang rice distribution, kabahin gihapon sa nagpadayon nga year-end relief operations sa Cotabato Provincial Government sa tinguhang matabangan ang mga nanginhanglan. Gawas Samlang, dunasay gihimong duha kaadlaw nga rice distribution niyatong Enero 9 ug 10 sa lungsod sa Arakan, Cotabato. Diin mukabat sa 14,738 ka pamilya gikan sa 28 ka barangay niini ang nakadawat og ayuda gikan sa provincial government. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.